Lingi-lingi o babay-babay sa atong kauban, na ilan pa ba ang ilang mga dagway? Palakpakan nato ang Dios nga niya ta karon nining pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit. Usa ka mahinungdanon nga kasaulugan sa atong simbahan diin magpahinumdom kanato diha sa atong pagpadayag sa pagtuo nga usa sa mga 12 ka mga artikulo sa atong pagtuo mao ang gingon siya misaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dili aron nga mubiya kundili aron nga magpataliwala kanato sa Amahan. Nga matud pa niya, ipadala ko ang Espiritu Santo nga pinaagi sa mong Espiritu Santo magatudlo kaninyo unsaon pagampo ug unsay inyong pangayoon sa Amahan sa akong ngalan ihatag kaninyo. Mao kini ang gidugukan o lintunganay sa ato ang kasaulugan nining pagsaka sa atong Ginoo ngadto sa langit. Nga matud pa sulod sa 40 ka adlaw human siya mabanhaw, siya nakikita, nagpuyo ug nakig-uban sa iyang mga tinun-an. 40. Kung sa ato pang pinulungan karon ang Ginoo ug ang mga tinun-an nakasinati og quarantine. Sulod sa 40 ka adlaw nipuyo nakig-uban ang Ginoo, nakigkaon kanila, nakigistorya kanila, naa sila nagpuyo sa usa lamang ka lugar og human matino ni Hesus nga ang iyang mga tinun-an nalig-o na, ang iyang mga tinun-an nakasabot na, ang iyang mga tinun-an nakabato na og kaisog nga mubarog at tubangan sa mga tao ug magmantala mahitungod sa kamatuoran sa iyahang pagkabanhaw. Miabot ang takna nga siya mukayab ngadto sa langit. Dili aron nga biyaan, kundili aron nga magpataliwala sa Amahan. Dinhi sa atong ebanghelyo, ang Ginoong Hesus sa wala pa gibayaw ngadto sa langit, mihatag og usa ka pahimangno og sugo ngadto sa iyang mga tinun-an isip katilingban. They were a community of disciples. Ang maong sugo mao ang pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita og sa kinsa katong mutuo bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Niining panahon sa pagsaka sa Ginoo gihatagan ni Hesus og otoridad ang mga apostoles sa pagsangyaw, sa pagmantala, sa pagpaambit ngadto kanila sa unsa may ilahang nadungga, nakit-an og nahikapan mahitungod sa atong Ginoo. Og alang kanato kining adlaw magpahinumdom kanato sa ato ang misyon bilang simbahan. A church by its very nature is a missionary. Dili kita simbahan nga katawhan nga nagpuyo ug wala lamay gihimo. Isip simbahan kanunay kitang gipahinumduman nga naglawig kita diha uban sa pagsangyaw, uban sa pagpaambit sa unsa may mga bunga ug timaan nga kita tinuod nga iyang mga tinun-an. Ug nasayod kita nga niining panahon sa new normal, dako kay nga challenge nga isip simbahan o katawhan unsaon nga atong mapadayon kining atong misyon nga matud pa dunay gibutang sa wall sa Facebook sa kakarikature nga naa si Satanas nagkatawa nga nagaingon tungod sa gihimo na kong coronavirus halos ang tanan na siradan, ang mga kasimbahanan na siradan. Ug ang Ginoong Hesus mingon, yes, imong napasiradan ng simbahan,
apan akong naablihan ang mga kabalayan. Karong mga panahuna, dako kay nga challenge. Nalipay ko ug tingali kamo nakadungog nga ang presidente sa Amerika ni proklamar o ni declare nga kinahanglan ang mga kasimbahanan ablihan because the church is essential. In our present time when we encounter this kind of crisis, prayer is the most essential, matupan niya. Pagkanindot ba nga maupuduntan ang mahitabo dinhi sa atua nga ang atong pagsimba dili limitahan. Pasensya na muna kamo nga ingon ani ang atong kahimtang. Dili ang tanan makasimba. Dili ang tanang katawhan nga gitawag ang simbahan maka sa ulog niining atong santos nga misa. Kinatay gisunod nga protokol. Dili man dautan ang protokol kay alam man pud na sa ato ang kaayuhan o ato ang kasiguruhan. And yet, on the other side, diha sa atong pagtuo, kung mingon ang ban, kung nagtuo kita sa Ginoo nga mao ang magpanalipod kanato, kinsa man ang atong kahadlukan. Kung uban kanato ang Ginoo, kinsa may makapahimulag kanato sa iyang gugma, ato ni San Pablo. So mao kini ang dako kayo nga challenge. Nining panahon sa pagsaka sa atong Ginoo, siya mihatag og otoridad sa iyang mga tinunan, lakaw kamo og ipadayon ang pagsangyaw sa maayong balita. Niya kita sa kakahimtang nga daw ang atong pagsangyaw sa maayong balita daw ingon og gibawalan. Bisag asa kita mulingi nakatabunan o natabunan ang atong mga baba. A sign of silence. Do not talk. Do not share. Mao ni dako nga challenge sa ato ang pagka-Kristiyanos. As a Christians, it is our duty to share and to proclaim the words, to share our experiences, nining tawag na to crisis nga atong giatubang. Gahapon sa dihang naghimo og emergency meeting ang mga ushers, paghatag og orientation og unsay buhaton nining unang adlaw nga atong ablihan ang atong liturhiya sama ni karon. Before nagsugod ang misa, there was a moment of sharing sa ilang kasinatian sa coronavirus. Og tungod kay piki man nakaayo ang panahon, dili ang tanan nakaistorya, pero nakita na ko nga gusto gyud untas lang mo istorya kay daghan kaayog mga kasinatian nga kun natong tanawon nakapahagit ug nakapalig-on sa atong pagtuo, ilabi na nining panahon sa crisis. Muna nga pagkanindot nga matupa sa presidente sa Amerika, if the governors will not allow nga ang kasimbahanan pag-aablihan, iya kunong i-override, iyahang ipakiwalay bili ang unsay proklamasyon sa mga gobernador. Og ningon siya, let all the churches be open because the churches are essentials. Og mingon kita dinhi sa ato sa simbahan ug sa atong kahimtang sa Pilipinas, kinsa man ang simbahan, asa man nagasumikad ang simbahan, naa sa pamilya. Kung nagaganin nagingon ako, nga kung si Satanas nagkatawa, kay ningon na akong napasiradaan ng simbahan, apan ang Ginoong Hesus mingon, yes, but ako pong naablihan ang mga kabalayan. Nining atong panahon sa pandemic, ginaingon kay giingkari sa mga pamilya nga magakatigom at tubangan sa altar diya silang tagsa-tagsa kapanimalay aron magpaminaw sa live streaming o live broadcast sa atong santos nga misa. Og usa kini kadako kay nga challenge, dili lalim nga ang pamilya magakatigom at tubangan sa altar. Siguro doon na nagingon nga tung unang simana o ikaduhang simana,
halos kami pangtanan Padre mamangon og atubang sa altar, pero sa nagkadugay na ako na lang nag-inusara Padre. Bisag yun sa nakog pukaw, bisag yun sa nakog agda nga ako mga sakot sa pamilya, dili na daw maminaw. And this is our challenge. Matud pa ni Bishop Ming, kunon sa kaimportante ang pamilya nga nagaingon siya, kung ang bana kuno yabag o ang asawa danghag, chances are ang mga anak tulibagbag. Kung mao kini dagway, hayan ang pamilya bungkag. So nining panahon sa pagsaulog nato sa pagsaka sa atong Ginoo ngadto sa langit, hinumduman og magpasalamat kita sa Ginoo kay naa siya nga magpataliwala kanato. Karong panahon na matupa sa presidente sa Amerika, our prayer is important. Our prayers are essentials. O ginatunta nga kining mao nga kahimtang ug hulagway, unang-una makita ug masinati diha sa tagsa-tagsa nato kapamilya. Yes, nindot nga niya kita nagakatingom dinhi bilang katawhan. But the great challenge is unsao man nato ning mapadayon ni didto jud mismo sa ato ang panimalay. Didto jud sa atong balay. Yes, naka-face mask kita diri. Pero pag-abot na to sa balay, tuloy atong tangtangon because we want to share our experience o kung sa man ang Ginoo kanato, ilabi na nining kapistahan nga ato ang gisaulog karon. Hinaot pa unta.